Kadali lang higala, adunay usa ka pangutana, kung tanan ba na nagaadto sa simbahan, maadto ba sa langit? Ato nang pagatubagon karon. Kung basahon nimo ang Matthew 7, gitudlo ni Jesus aron mahibaw-an kung kinsa ang tinuod na nangalagad sa Ginoo, kay dili tanan na nagaadto sa simbahan makaadto sa langit. Kaya adunay mga tao na klaro kayo, dili gyud panglangit ang ilang binuhatan. Gusto lang nila makaadto sa langit, pero bisan sa ilang kinaiya, sa ilang mga ginasulti, dili gyud makasulod sa langit tungod kay giingon pa sa pulong sa Ginoo na walay makasala, walay dautan na makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lang gihimong matarong sa Ginoo pinaagi kay Kristo. Aduna manggoy mga tao na nagaadto sa simbahan pero nagasubay gihapon sa lapad nga dalan. Ang lapad na dalan mao ning kalibutanong buhat, pero kining narrow gate mao ning nagasunod sa kabubuton sa Ginoo. Sigpit nga dalan, lisod, kay ang pagkinabuhing matarong adunay mga tao magbiay-biay kay Kristohano na la, nagasimba la, kanang daghan kay magbiay-biay kanimo. Busa kining narrow gate mao ning pagsunod nimo diha kay Kristo. Giyon pa diha sa John chapter 1 verse 12, na sa tanang mituog midawat kaniya, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Pasabot ang tanang mga anak lang sa Dios ang makasulod sa langit, kay ang tanan nagasimba dili tanan anak sa Ginoo. Kung na may relihiyon nagaingon na tanan mga tao anak sa Ginoo, pero nahimo bang bakakon sa dihang giingon ni Jesus dira sa John chapter 8 na dili tanan anak sa Dios, adunay anak, mga anak sa yawa. Mga anak sa yawa wala gyud misunod sa kabubuton sa Ginoo. Giingon pa dira sa Matthew 7:21, dili tanan nagatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios, kundili kadto lamang nagasunod sa kabubuton sa Amahan. Unsa may kabubuton sa Amahan? For my Father's will is that everyone who looks to the Son and believes in Him shall have eternal life, and I will raise them up at the last day. Kinsa man ning gitawag diri karon na mutan-aw, musunod diha sa iyang anak, kundili si Kristo. Dili tanan gyud na nagaadto sa simbahan karon nakaila kay Jesus. Kay nauban dira nagpasikat lang aron makita lang sa uban na nagasimba sila, pero tinuod ang ilang kasing-kasing dili tinuod na nangalagad sa Ginoo. Mao nang bisan unsa pa ta ka-active sa simbahan, kung dili di ay ang atong kinabuhi tinuod na nag-alagad subay sa kabubuton sa Ginoo pinaagi kay Kristo, maimpierno gihapon ta. Ug salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Kung aduna pa mo'y laing pangutana, i-comment lang ninyo og malipayon ako sa pagtubag ni ana. Ug salamat kayo sa pag-share niini na video para daghan pa mga tao ang makasunod ug makabalo sa kabubuton ug pulong sa Dios. God bless kanaton tanan.